Sa tuwang pagpadayon sa tuwang mga buluhaton sa Kuresma, sa tuwang mga pagpamalandong, aron nga mas mapalalo ang tuang pagpagkigalang, pagpagkigsuot sa tuang nagitong Diyos, maigsoon ang tuang mga pagbasa karon na binangat ang Ebanghelyo, nagdala ka na sa pagpamalandong sa paghinulsol. Pero una ka na maigsoon, ang unang parte sa tuang Ebanghelyo karon, at unay ipakita ng sitwasyon. Diin, makapangutana kita, noora mabagpo ang ato ang panlantaw, o ginabagpo ni ining ato ang paglantaw, may tungod sa mga pag-antos na ito ang nasinati karon. Una, mingon, no? Nga, naay dinuon ng Isus ng mga tao ng misugilon kaniya, may tungod sa mga taga-Galilea, ipamatay ni Pilato, samtang naghalad sila nato sa Diyos. Kung ikaduha nga insidente, na ay natumpag ang utore sa siluwang, napulog walo ka buo. Kung tanawan nato, ang kaning unang aksidente, katong mga ipamatay, samtang naghalad sila sa templo, ipamatay ni Pilato, usa ka trahedya na binuhatan sa tao. Ikaduha, kining sa siluwang, usa kini ka katong natumpag ang tore sa siluwang, usa ka aksidente nga dili tinuyuan sa mga tao. Kun dili na paano na aksidente lang gyud nga natumpagan sila. So duha ka aksidente ang nahitabo. Usa binuhat sa tao, ang usa wala tuyuan. Ug namatay na si Jesus kanina. Sa inyo ang panglantaw, katubang ipamatay ni Pilato at itong mga natumpagan sa tore, mas mga makasasala sila kaysa ninyo. May usahay, nabiyak tayo na ang panlantaw. Na kung kinsa kong alaot, kinsa tong murag wala gigyasahan, kinsa tong daw wala pananahinan sa Diyos. Muamat ang panglantaw na ito kasi sila mga makasasala. Sa kanila, ihikaw sa Diyos ang iyang grasya. Pero may gusto kinibaguhon sa tuang Ginoong Isus. Mingon siya, dili. So, tihan ko kago, kung dili ka mo maginulsol o muliya sa inyong mga sala, mga matay o sa pamungkanan, sama. Peksoon, niinig kalibutan na, mga pagitabo, ito nga, sahay, makainguntang alao, kumit-gaita, kita pinakamalas sa kalibutan. Pero dilibot pasabot ni ini mga igsuon nga ang Diyos wala na nahigugma ka nato. Ang Diyos wala nag-amping ka nato. Ang Diyos wala na sayod sa tuwang mga pag-antos. Dili. Sayod siya ni ini mga igsuon. Galing sa tuwang unang pagbasa, ingon siya nga nakita ko ang kalistanan sa akong katawhan dito sa Ehipto. Nadumog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayon ako sa ilang mga pag-antos, kusa mikunsad ako aron magluwas kanila, gikan sa mga Ehiptohanon, sa pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabulog kini yutaa ug gipuy-an karon. Umingon siya, kung atuon ko ang mga Israelita, ingon ko sila, ingon si Moises kaniya, ang Diyos ang inyong sa inyong mga matigulangan at padala kanako ano kaninyo. Umingon siya, ako mao ako. Inna ang mga Israelita. Ako mao ako. Pasabot niya ang Diyos walay kabaguhan. Ug uban niya na ang iya pag-amping ug paghigugma kanato walay kabaguhan mga igsuon. Muna nga siya nagpadala sa anak aron kita luwason. Aron ato ang masinati ang kalipay uban sa tuwang Ginoong Hesus. Samtang aniya pakita ni kalibutan ng mga igsoon, dili malikayat ang mga kalisod, mga pag-antos. Nabinas ng mga igsuonan karon nga anaa sa Russia, sa Ukraine, guban pang mga nasod, mga lugar na wala gibalita pero naglisod. Dilibot pasabot mga igsoon na sila naglisod, nag-antos, wala na sila gigugma sa Diyos. Sila gigugma sa Diyos. Nakita sa Diyos sa nila ang mga pag-antos o hinahanglan. Pero may igsoon, puno sa paglaom, sana
siya magpadala og instrumento aron pagluwas kanila, aron paghawas kanila sa pagkawalay paglaom, paghawas kanila sa kalisod. Ug mga igsoon, pwede nga kita ang mga himong instrumento niini. Pinaagi sa to ang mga pag-ampot, pinaagi sa to ang mga material nga tabang, pinaagi sa to ang mga pulong nga makadasig kanila. Kay mga igsoon, isip kabahin sa lawas sa tuwang Ginoong Jesucristo at na usab kitay tawag sa pagigugma o pag-alagad sa itong isip katao. Kung may igsoon, kuman sa tuwang Ginoong Jesucristo nga miingon may tungod ni duha ka trahedya sa tuwang ebanghelyo karon, nagpahinumdom siya, pinaagi sa sambingay nga aduna daw usa ka kawing igera sa usa ka parasan, wala kini bunga. Ug ang agalon miadto dito, ug wala niya nakita ang improvement sa maong kawing igera, wala niya siya nagbunga pila nakatuig. Pero maigsoon, ang usa ka ang hardinero ng hangyo nga dili sa kini pagaputlon, iya sa kini kahimanon aron kini magmabungahon, iya kapunuhan, iya kupon ang palibot ngayuta aron kini magmabungahon. Maigsoon, matod pa sa mga biblical scholar, ang kining tulo ka personahe ini kong ebanghelyo, ini kong parte sa ebanghelyo, ang kawing igera, ang hardinero, ang agalon, nagsalamin daw kini sa tuang kaugalingon, sa Diyos Amahan, o sa tuang Ginoong Kristo. Ang kawing igera daw kita daw. Ang hardinero si Jesus, o ang agalon mo nga tuang Diyos Amahan. Maigsoon, kanunay ang atuang Ginoong Kristo, ang atuang Diyos, pinaagi sa atuang Ginoong Kristo, naghahatag ka nato og second chances. Kita mamahimong magbabungahon. O ang bunga sa tuwang mga pagpaningkamot, ang bunga sa tuwang pagtuo, mapaambit nato sa uman. Muna ang atuang Ginoong Kristo, kanunay nagatabang ka nato. Muna kanunay na muduol kita dapat kaniya, aron kita maabunguhan, aron kita magpabungahon. O iniining panahon sa Koresma, mo kini ang hindot nga panahon nga muduol kita kaniya. O kining pagduol nato kaniya, mo kini ang ginatawag ng paghinuso. Ang pagtalikod nato sa mga kalibutan sa butang o pagbalik nato sa tuwang Ginoong Hesus. Pumunta ang mga igsoon sa itong pagpadayon ni atuang Koresma, mas mapaduol kita sa tuwang Ginoo. Mas mapalalo ang atuang pagigugma kaniya. Mas lalo ang ato ang pagsalig kaniya. Libin na niining panahon kita anaa sa krisis o sa kalisod. Kung may igsoon, unta ang ato ang San Responsorio, kanunay nato ang mahinumduman karon. Mingon, ang Ginoo maayo ug maluluyo. Ang Ginoo mga igsoon, wala naghandom nga kita, wala naglaraw nga kita nga magantos, na kita maglisod. Ang Ginoo kay kanunay maayo ug maluluyo. Busa kung kitang tanan duol balik kaniya, ang ato ang mga pag-antos mawala. Ang ato ang mga kabuol kabalaka mawala. Kana ang kitang tanan magdibulso. Musalig siya kamaayo pagka maluluyo. Dili gayon ang tinuod nga nahigugma mga igsoon, dili gayon maglaraw na kita mamatay, na kita mawala. Muna nga kita muduol sa Dios, ang tinuod nga nahigugma kanato, kita mapuhi sa kinabuhi walay katapusan uban kaniya. Kita makaambit sa kalipay na walay katapusan diha sa hingrian. Una may igsoon mo kani ato ang pangayuon sa Dios. Ang ato ang pagbago. Labi na sulod ni Koresma. Ang ato ang paglawig sulod ni Koresma, dala ka nato unta sa pagkakambungapon. Bunga pwede usab nato mapaambit
sa tuwang isikat natin. Labi na sa mga nagina.